Sa panahon sa Espanyol, nahimong parte sa pueblo sa Oroquita del Interior ang Canayan. Ang una nilang Tinente del Barrio mao si Dato Apilino Lito. Nahimong importante usab nga ruta paingon sa Silae, diin ang mga misyonaryong Dominican o Jesuita mitukod sa ilang komunidad. Anong gitawag siya og Canayan? So, ang barangay Canayan, sir, gitawag ni siya nga barangay Canayan. Tungod sa una nga mga panahon, ang taga-Upper Pulangi, dirigid sila ga standby sa barangay Canayan, diri mamahaw, tungod kay wala pa may sakyanan sa una. So, mo ni ginganlan og barangay Canayan, tungod kay dirigid kakananan ang taga-Upper Pulangi sa una nga mga panahon. Kananan din, mauna din sa pagdilabay sa panahon, nahimo na Canayan. Oh yes, sir. Nahimo na siyang barangay Canayan. Sumala pa sa mga katigulangan, migikan ang mga lumad higaunon gikan sa daplin sa Pulangi, Tagulwan ug Kitanglad. Nakita sila og gamay nga talahiron nganlan nila Kilawgawan palibot sa suba. Didto nila gitukod ang ilang eating area, Canayan, nga nagpahiwatig og dapit nga puy-an ug pagkaunan. Karon, PB, unsa pud atong mga laaganan dinhi sa barangay Canayan? Diri sa barangay Canayan, sir, daghan gyud laaganan diri. Usa ang tribo, ang pinakakuan gyud karon ang Sabangan at Kisaray, dayon Pine Ridge, napadayon toy Blue House, Gulis Resort sa Tilapagan, dayon Solito, dayon ang Budic Namo karon, dayon Candy Farm sa Candiisan. Daghan pa sir ang mga laaganan diri nga wala pa namo kayo na suhito. Oh, so katag-katag na ang mga laaganan din. Yes sir, katag-katag ang laaganan din. Lakip na karon ang bag-o nga turismo sa barangay Canayan, ang Malandog Waterfalls na malasikihor vibes ang ambience ug dating. Pipila lang kini sa mga turismo nga naa dinhi sa barangay na kung makabisita ka, masatisfy jud ang imong kaugalingon sa mga nindot nila na laaganan. Dako ang papel sa agrikultura sa ekonomiya sa barangay Canayan. Nagkadaghan ang mga livestock farms. Ug moani sila og mga mais. Duag nga humayan. Sagingan ug daghang utanon. Nakupod ang importansya sa secondary road nga nagtabok sa Canayan. Sa kini ka alternatibong ruta paingon sa Aglayan Sambuanguita Road nga nagpahapsay sa transportasyon ug pagdala sa produkto gikan sa barangay ngadto sa merkado. Dahil sa mga tao nga gusto mulaag sa Canayan og labi na sa mga katawhan dinhi sa barangay Canayan, PD. Okay sir, may buntag sa tanan. Ako ga welcome sa tanan nga gusto mo laag sa barangay sa Canayan. Tungod kaya ang among barangay usa ka malinawon nga barangay og ibutang ta murag peaceful ang among place gyud. Bugnaw nga lugar. So ibutang ta murag walay disturbo gyud mula adiri. So welcome kay kami pod ang mga barangay official sa barangay Canayan. Andami ga support pod sa galaag diri nga mga tao. So welcome gyud ang tanan nga gusto mutanaw sa kahimtang namo sa barangay Canayan. Isip usa ako ka punong barangay niini dapit sa barangay Canayan. Ako ga panghinaot o gapangayo og suporta sa mga katawhan labi na sa umaabot pa nga mga damgo nga kaugmaon aning dapit sa barangay sa Canayan. So mora siguro to sir akong mensahe para sa akong mga katawhan. Daghan salamat sir sa inyong pagbisita sa among barangay. Salamat tong kay PB. Thank you, sir. Mga kastorya, mao kini ang barangay Canayan, usa ka barangay nga puno sa kasaysayan, kultura ug abundang kinaiyahan. Gikan sa karaang ruta sa mga misyonaryo ngadto sa kaugmaran sa agrikultura ug mga bag-ong turismo nga makapahimuot sa tanang bisita. Ug kung imo kining bisitahon, di lang ang imong mata ang mabusog sa katahom. Dili apil usab ang imong kasing-kasing sa kainit sa pag-abi-abi sa taga barangay Canayan. Solid Stories po. Salamat tungkay sa pag-uban.